Pilot karon nga taga Panabo karon lang jud. Nya ganina naglisod man aton testingan kung mo ayon na jud daw pero testingan daw sige daw. Ito ipakita nga naayon na bagyod hinay lang alalay lang ngunit up. Ay Jesus name. Okay ra hinay lang ay lang sa pugsa na maahat ha. Ay salamat sa Ginoo naayon na gyud inton. Ngunit ha alalay lang ha. Kay nabaguan ra ba sa siyang jogging pants? Hey, Jesus name, dali ra kay naayo in town. Mga birikod jud kay ni mga igsuon ba gikuha sa Panabo. Karon lang jud in town. Op. Ay sa kumpiyansa ha? Ay sa kay mahat. Niinom na ni. Sige, salamat sa Ginoo in town ato be. Alalay lang. Jesus name, uli na ne. Ay sa kulig Panabo ha? Ay sa kulig Panabo kay usaban pa na. Ulo. Ya pa pahigo pagsabaw. Jesus name naaya. Okay, nalainan ra pa sa siyang jogging pants. Palitig lain. So sa Lunes 7:30 anak ka, ana ha? Pero kompleto na tanan para di na magbalik-balik. Dara si brother, very good kay si brother kay gikuha din sa Panabo. Yang lakaw naman lagi sa siyara isa. Ana ra gyud no? Saka naman gani tanawa Sa Lunes siya pabalikon. Lunes 7:30 na dre. Walang oras. Lunes ha? Sige. Yeah. Ya, naman po. Lunes pon. Sige. Ampun lang. Uli na sila.